Mayong buntag Ma'am Julieta Tampipi sa Misamis Occidental. Ma'am, usa ka sa mga makadawat karon sa benepisyo nga ihatag sa DAR. Ma'am, una sa tanan pwede minimo sa isayan mahitungod sa imong madawat karong adlaw. Okay, kayo na ma'am, ako sa daan nga magpasalamat po sa ato ang mahal nga Pangulo, Bongbong Marcos, kaya iyan nag-impitatuman ang Republika sa Pilipinas nga pag-transfer sa mga titulo dire sa amo ang mga ngalan. Isip kami nagitag-iya nga kami po'y karaan nga trabahante sa amo ang lugar. Kaya nagpasalamat kay po sa taga-DAR, kaya sila mo'y nagpahiluna namo, nagdala namo, nagkarong adlaw amo nagyong madawak ang amo ang titulo nga ipangandoy. So pila ka tuig nga amo paabot. Tagasa ka particular sa Misok, Ma'am? Sami City. O Sami City. Ayun. Ang ganang luna nga inyong kuan Ma'am, gi-farm karon. Pila ka hektarya? Kanang ako ang sa ako amanang among gitrabaho karon, 3 hektarya na. 3 hectares. Pila mo ka tuig niyo nagitrabaho, Ma'am? Dugay na kay ma'am. Dugay na kayo. Oh, kuan pa mi gyud. Dami tanan na tao diha. Diha ngayon ya. 1962 ko na tao. 1947 diha na akong papat mama. Oh, jud diha kami tanan na nagko. Kami siyam ka magtuon. Diha kami lugar na nagko. Kami nyo na lang tanan. Kung ako na lang ko sa nabilin karon na diha ka puyo. Pero kana inyong yung tama mo lang ginatagiya kaniadto? Naa si kuan Don Esteban Villanueva. Dayon pag-abot sa babalaod sa cart na transfer na sa mga samuhante ang mga luting nga tagiyan nila nga sa una ang Villanueva pamili si Esteban karon nabali na gyud sa mga tinante. Sa inyo ha nagyod? Na amuha na gyud labi na madawat na namo gyud ang titulo karong adlaw. Amuha na gyud. Ako may pasalamat sa gobyerno nga kami nga samuhante sa una nanan ni kaugalingong yuta nga among matikat. Dugay pa nimo gilutan Ma'am nga programa nga mapatuman gyud? Dugay na 98 pa. Imong gilatan? Amo nang gi-kuanan, amo nang gi-ubayan gyud ng 1998 panigikan. Hangtod karon wala na mo nilubay nga tagtabang po. Salamat po mis taga-DAR nga ila po mi pasalkuan gitabangan. Wa mi nila pasagden. Unsa ba yung mga tanom Ma'am sa inyong lubi, mga kon yun nga mga pagkaon yung nga para sa mga mag-uuma. Ang iyong produkto Ma'am, wala ba gi-require sa gobyerno nga kay tungod kay ang yuta ila maghihatag sa inyo ha, dapat ang inyong mga produkto, yung mga abot, tagaan niyo sila? Wala po ma'am. Naarapon namo kung hatag mi sa ilaha. Anara. So kung inyo ibaligya, inyo hagyod ang kita? Oo. Wala na ngayo ang taga-DAR ma'am. Wala na ngayo. Wala na ngayo ang gobyerno. Wala ngayo. Ayun. So ma'am, yung minsan buhis. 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 So okay na pila pa yung kakabayaran nga buhis sa isa ka tuig? Kapin pumira sa libo usahay kay daghan man mi magtampo. Ma'am, imong mensahe no sa ato ang mga lumiliyok labi na sa gobyerno nga ningkamot yun nga mahatagan yun og katumanan na inyong giulat nga mainyuhan ang yuta nga inyong gipuyan. Ako ang gihangyo ang uban pong